Ang pang-culinary nga pag-andam sa Bakasi mao'y ibida sa contingent sa Cordova sa Pasigarbo sa Sugbo karong Domingo. 2.7 million pesos ang gahinila alang niini. Ano ang report? Kay bag-uhay lang natapos ang Dinagat Festival sa lungsod sa Cordova niadtong Agosto 16, labas pa sa panumduman sa mga naglangkob sa contingent ang proper execution sa konsepto sa Dinagat Festival. Matod sa pangu sa delegasyon, Ibabaw Councilor Junbert Bintulan nga niadto pang Hulyo sila nagsugod og practice. Ang mo-present na to ma'am, lahi ni siya, dili na ato ang Dinagat Festival winner karon tuiga. Lahi ni siya kay nag-compose mo ato ang Pasigarbo sa Sugbo og 64 dancers. So separate gyud siya sa Dinagat. Ang Dinagat 32 dancers naman na siya. Matod sa ilang choreographer nga si Bani Macan, ang pang-culinary nga pag-andam sa Bakasi ang konsepto sa presentasyon nila karong tuiga. Naay usa ka bata nga nangandoy nga mahimong chef. Yaday nakadungog siya sa radyo nga naay sa gawas, naay na kanang nagkuan og scholarship nga kung kisay makadaog sa culinary, maoy ipada dito sa gawas nga mahimo siyang scholar. Dayon nidaog siya. Tungod ato siyang pagkadaog na-achieve na iyang mga dreams, mao na nagpasalamat siya ni Senior San Roque. Kung sa nakalabayng katuigan, wala malakip ang contingent sa Cordova sa mga mananaog sa Pasigarbo sa Sugbo, ning tuiga, malaumon silang malakip sa mga mananaog, ilabi na kay dako-dako ang budget nga gigahin sa lungsod. Ang ato ang probinsya sa Sugbo, ang tanang contingent gipanagaan og tag 1 million for subsidy unya ang lungsod sa Cordova na gi-additionalan og another 1 million, 2 million na tanan unya ang atong lungsod sa Cordova, ang atong konseho sa Cordova nag-allocate og 700 nga gipuno haron lang gyud mapanindot ato ang contingent karon tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.